Maayong buntag mga bata. Ako si Ate Karil. Ug na ako'y dala nga istorya para sa inyo ha. Andam ba ka mo maminaw? Andam? Ug kay andaman, ato nang sugdan ang istorya. Ang iro ni Kiko. Si Kiko adunay usa ka iro. Blacky ang pangalan sa iyang iro. Itom ang color sa balahibo. Tambukon, abtikon, ug buutan. Buutan ba kamo? Maayo. Kada sayo sa buntag, kun walay klase, muadto si Kiko sa ilang humayan. Ug muuban gayud kaniya si Blacky. Kay mutabang man kini pagpamugaw sa mga langgam na mangaon sa mga bunga sa ilang humayan. Sa kabuntag ni Ana, samtang padulong na si Kiko ug ang iyang iro pauli sa ilang balay, nakakita si Blacky ug duha ka dagko na halas. Ug wala ka bantay si Kiko, kay naghangad-hangad kini samtang nagbaktas. Unsa ang gibuhat ni Blacky? Niaw-aw kini pagkusog na naglantaw sa duha ka halas. Af! Haf! Haf! Natingala si Kiko unsa ang gipaghut sa iyang iro. Nakita kini ni Kiko nga nagpadulong niya ang duha ka halas. Dali-dali sila og panagan ngadto sa ilang balay. Wala patya ni Kiko ang mga halas. Kay dako kining tabang sa ilang humayan. Kay mangaon man kini og mga ilaga na mangaon usab og mga bunga sa ilang humayan. Nagpasalamat si Kiko sa iyang iro kay nakasalbar kini sa iyang kinabuhi. Sukad ni adto kanunay na gayud nga muuban si Blacky kay Kiko ngadto sa ilang humayan. Mga bata, giganahan ba kamo sa storya karong adlaw? Maayo kung giganahan mo. Unta, naamoy nakatunan gikan sa istorya ni Kiko ug sa kamaayo sa iyang iro nga si Blacky. Padayon mo sa inyong pagtuon mga bata. Usab, ako sa Ate Karil ug ako nagapahinumdum sa inyo ha nga magbinuotan kanunay ug magtarong og eskwela. Salamat mga bata! Sa sunod na pod!